Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jimmy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Isap Mata. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Jimmy. Mingawaran eh. Wag pasahero da. Hi, Jim. Ah? Mabiyahe ka? Oh, Beth. Anak na lang ko sakay ni mo, be. Kay dugay naman akong suki. Good, masing maliit ko sa trabaho. Ah, sige, may problema. Dali. Ihatod di kasi mong trabahoan. Hey Jimmy, ikaw na gisakyan ni Vet de? O bay? Wa mo kuno yang suki. Huwag mo na klaro yung suki ko. Usay mo tunga, usay di. Mao lagi. Maong ako lang ang yang gisakyan girina. Ako pa ni mo bay no? Ikaw na lihat pirmihan ng Vet bay. Basin pa dayo og magkauyab mo. Ah, bayloy. Hi, Beth. Mujote na ka? O, Jim. Aray na lang sakay na ko. Kay, wa pa mo kayo musuki. Na, wa pag yun, Jim. Ako na lang hatod, di mo? Aron, di ka malate. Ah, sige, Jim. Beth, Jim. unsa kay maayo kun ako na lay tighatod nimo sa imong trabahoan. Aron, di ka malate ba? Muigon bitaon ta ko ni mo, Jim. Kay na, dugay kay Snowy Edgar mo abot, oy. Unya, ako lay tighatod, di mo? Ah, sige. Ikaw na lang, Jim. Nga sa ato pa, makadiskarte na ka anak. Kay ikaw no may kahay ighaton niya. So, ayan na ba eh? Oy, ayag luya-luya diya. Kumbate gyud aron makauyab ka. Hi, Beth. Uy, Jim. Ni aman lagi ka. Nagunsa ka din sa akong trabahoan. Nagkuwat nimo. Nga naman? Basig maglisod niya kag sakay ba ni pauli nimo. Maong ako lay kuha nimo. Sakto gid kaayo, Jim. Kay kaduha ba ako musakay paingon sa ato. Mao lagi. Dali na, sakay na dre. Salamat ita nga, nikuyo ka na ko nga mga snacks. Nganong gidadi ko nimo din, hey, Jim? Namgod ko isulti ni mo. Unya, wam ko laing lugar nga akong dadaan ni mo. Lain sa kayo kun musulti ko ni mo sa akong tuyo, unya, magdagan ang motor, di ba? Okay, ramang good. Di na okay. Okay ko taon bastos na kayo eh. Ha? Oh, unsam day isulti naman ako, Jim? Kan, unya, Beth, di ka masuko? Dili man ka na binuang. Dili, uy. Unsa man lagi na. I love you, Beth. Jimmy. Muna, Beth. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko. Koan, Jim. Mutugan lang sa kunimos tinuod, ha? Ganahan man sa kunimo. Ha? Kumauna. Uyab na ta? Oh, Jim. Ako na kang gisugot. Salamat, Beth. I love you. I love you too.
Ingon bitaw ko ni mo nga mauyab ra lagi na ni mo si Bet lagi. Wagid ko magtuo bay nga. Iya di kong sugton. Unya, lipay na kay karon, ha? Kay mauyab na giga. Oh, bay. Uy, kabutangan sa kong kalipay nga. Nagkauyab namin ni Beth. Tinuod ning akong nadunggan nga balita, Jimmy, nga uyab ko mo ni Beth. O ma, pag-ura ko na yung gisugot. Aw, maayo doon. Buutan man sad ang bataa. Aha. Maayo unta kung magminyo na mo. Oh, mamoy, paminyuon, dayon ko. Maayo man kung nang magminyo dayon mo aron makakita dayon ko og apo. Ganun katawa mo ka. Nalingaw na ko si mong gisulti na ako nga. Paminyoon na ta ni mama ni mo. Lagi, gusto na ko na siyang mutan au gapo. Ingon anak, gida mga tiguang, uy. Gusto, gida yung mutan og apo. Mao lagi. Dili sa tamagunahon na anong minyo, Jim. I-enjoy lang sa nato atong kaugalingon. Samtang uyab pa ta. Unsa mo kang orasan ako kuhaon, Bet? Ayaw lang ko kuha, Jim. Ha? Nga naman? Naapamilakaw sa akong mga amiga, good. Basig madugay ko sa pagpauli ba? Oh, mau ba? O nya, inay pauli ni mo. Magpahatod ako sa akong mga amiga. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Beth, huwag mo kayo trabaho ron. Malaag ta? Pasensya na, Jim, ha? Kapoy, magagko, eh. Di ko ganahang mulakaw. Oo, kara, Beth. Isasunod na lang, Jim. Kadang kondisyon akong lawas. Manglakaw ta. Sige. Yay ka! Di na gina pwede ba yay? Uyab good mo. Kinahanglan ginang mag-date-date mo. Date-date ba? Unta lagi ba Pero, saon man nga, nibalibad man. Oh, palibad. Pugsa, uy. Unsa man ka? Uyab good mo. Kinahanglan nga maka-score gyud ka ba Dinira ka? O, Jim, dinira ko. Naraman din sa unahan ng bahay sa akong amiga. Oh, sige. Mo message ako ni mo hakon, magpakuha na ko. Sige, Beth. Kiso ba yung nanawag? Uy, si Beth man din eh. Hello? Hello? Asa man ka? Di ako sa bahay. Ganina ako nagsigig palawag ni mo. Dugayan mo mutubag, oy. Sorry kayo, Beth, ha? Nakatugod ko. Dali lang ko, Bill, kaya muli na ko. Sige, muanan ako. Sorry kaya, nadugay ko. Dugay ko nakabantay sa mong pagtawag na ko. Kapuya, biya ni mo eh. Ganina lagi ko nagpinaabot ni mo. Pasensya na, gid, Beth. O, sige na. Ihatod ako sa amo. Sige. Kadidra. Nakainom ka? Sus, gamay ra, oy. Ako mga amiga, dili man magpabalibad. Sige na, ihatod na ko kay katulgo na kay ko. Ako panimo, no? Imo ng minyuan. Minyuan? Oy, minyuin na lang na. Aron di na magsigig laag ba? Oh, maayo ka, bay? Maagre nga isulbad bay. Aron di na magsigig laag si Bet bay. Di na magsigig adto sa iyang mga amiga.
Maayo pa tingali ba isa? Mara lagi ni sulbad lagi. Minyo ina nasbet. Dili ko mo sugot. Ha? Dili ka mo sugot nga makigminyo na ko? Dili, Jimmy. Oh, Beth. Kano sa amita magminyo nga nagkataas naman nga itong edad? Kung mamugos ka kang makigminyo na ako, magbuwag ta. Oh, Beth. Kung magminyo naman ang gani ko, dili ikaw akong minyuan. Beth. Utsa ko nang ipanulti mo. Gusto kag klarong storya, Jimmy? Wa mo ko'y gugman mo, Jim. Mauna, Utsa. bisag gamay wa ko'y gusto nimo. Unya nga nung imo mo kong gisugot ka. Wow, nakigugban ako. Gisugot lang ti ka, aron na itighatod na ko sa trabahoan. Giuyab ti ka, aron ko na ko'y mga lakaw, madali ra ko. Pero bisag gamay, wa ko'y gugman nimo, Jimmy. Maong sorry kayo nga dili ko makigminyo nimo. Og, maayo tingali nga, hunungon na lang ni nato. Magbuwag ta. Utsa. Wa man gyapon ni paingnan ba ang atong relasyon? Kay ikaw rin mahigugman ako. Og ako, wa ko mahigugman nimo. Maong sorry, Jim. Ato na ning hunungon ang atong pagpakabuang. Wa ko magdahom nga gigamit ra di ko ni Beth. Iya kong gisugot aron himuon niyang driver sa iyong mga lakaw. Sa pagkakaroon, nagpabilin pa kong ulitaw. O nahadlok na nga manguyab. Itingalig binuangan na sa kus mga babae. Dinin na lang kutob. O daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power sa argument.